natong mga kapusong motorista o public transport commuters, adunay pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo karong adlaw. Gipahibaw sa mga oil companies nga mosaka sa 1 peso and 50 centavos ngadto na sa 2 pesos and 80 centavos ang presyo sa gasolina ug diesel. Nunot niini, nag-uol ang pipila ka mga habal-habal driver. Usa sa mga nagproblema, mao si Doming, usa ka habal-habal driver. Matud niya nga maglisod na sila og igo sa ilang kwarta, ilabi na nga nagkamahal ang mga palaliton karong panahona. Susama usab ang sentiminto sa pipila ka mga taxi driver. Sigon ni Richard Rabi, usa ka taxi driver nga aron makadaginot sila sa gasolina, mag-standby na lang sila sa lugar nga daghang mga pasahero. Susama usab og gibuhat ang taxi driver nga si Clifford Sukib. Mutaas naman sad di. Among ginansya ni may banansad. Oh then what lang yun. Wa may mahimuan na kay ila man ang pagbut. Dili magsige ila nagpadagan kanang pundo-pundo asa mga na area na pwede nimo ma-pick upan ng daghang pasahero kay og magsige padagan ma'am kaskit gasolina.